Pahabol nga tayo before kami nga malpas. Hala, sige. Maon ka ay ayaman. Hanga masapol nga iti fokhausan. Dito yan. Kaamak sisiwit o naata. Hala, umalik kayo. Nukad no o komanyo o tokayan na imayo. Isong nga amanyo. Ada bagas no jay umay. Doon sisiwit ko. May ka na, classmate. Sisiwit ko. Yan si Princess. Nulumawaan. Pulburon ko. Sumura. Noog kumanyo. Tasakon. Pinapaa mo. Tuloy-tuloy! Ala, itakdog yun sa ta, baka maudi ng babawi at kananda. Imoy ko binisita, ikaw di supot na. Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. No piyon nyo maam-am mo, maampakada kayo. Sentro! Tapno maogo maniyo,